Walay luna sa serbisyo sa kapulisan ang mga personahe nga nagagamitan og droga. Kini maoy bahad giluwatan karon ni Davao City Police Office kun DCPO Chief Senior Superintendent Alexander Tagum atol sa interview sa mga tigbalita. Subay sa tinguha nga limpyuhan ng ilang hanay gikan sa mga drug users, nagpahigayon og sorpresang drug test ang DCPO ngadto sa 367 ka mga ginsakpa niini gikan sa Foot Patrol Group lakip kadtong mga DCPO headquarter personnel. Sigon ni Tagum nga ang surprise drug test kabahin sa ilang internal cleansing sa PNP ug silbi usab nga tubag sa mga giingong reports nga adunay gikatahapang mga pulis nga nalambigit sa droga dinhi sa Dakbayan. This is to ensure nga tanang personnel ng Police Regional Office 11 and Davao City Police Office are indeed clean of illegal drugs. This will also discourage them from testing or getting involved with illegal drugs. And if finally, upon final validation that they are indeed drug users, then I am sorry for them because the directive from our Chief PNP is outright dismissal. Mahibaw-an gilayon ang resulta sa gikasang drug test karong adlaw. Kini maoy labing unang gihimong surprise drug test ubos sa liderato ni Tagum. Kahinumduman nga una niini gimando ni Mayor Inday Sara Duterte Carpio ang paglusad sa susamang random drug test sa city government diin tulo ka mga personahe nagpositibo. Sipa gilayon ang nasangpit nga mga earring personnel uban ang warning sa alkalde nga walay santuhon ang kampanya kontra droga dinhi sa syudad. Kasama mo sa balita, kini si Radyo Man ay Miginita. Tatak, RMN. Tatak, RMN.